nagreklamo ang akong kumari tungod sa ako rapong kumpari. Kay kini kuno si kumari, nagsugod nag-vlog sa FB. Nagduda ang akong kumpari, pasinog na siya'y lalaki. Kay bisag mag-inusara si Mari, mag-cellphone, magsigi, ug ngisi. Si kumari iyang gipanitan, kung ang cellphone ni Mari biyaan. Iyahada yung kining uhaon, ang mga message iyang basahon. Si kumpare labihang laguta, kay may kachat ang iyang asawa. Ang message nga iyang nabasa, payakap kuno sa iya. Si kumpare way daghang istorya, si kumari iyang gikulata, iyang gidumog dito sa kusina. Naplak ay gyud ang duha ka mata. Si kumari na igo sa suntok, bisag nag-reels ra siya sa Facebook. Imbis stars iyang gipaabot, nakakita noog aninipot. Si kumpari way daghang istorya, si kumari iyang gikulata, iyang gidumog dito sa kusina. Naplag ay gyud ang duha ka mata. Si kumari na igo sa suntok, isag nag-reels ra siya sa Facebook. Imbis stars iyang gipaabot, nakakita noog aninipot. Si kumari labihang laguta, kay naigo ang iyang bona-bona. Si kumpari wa nakahibalo, nga ang payakap it means pa-follow. Si kumari wala naka-vlog-vlog, kay iyang nawong dako kayog hubag. Wa pa siya nakadawat og sweldo, iyang nadawat bukol sa ulo. Tungod sa reels ang akong kumari, ni pari gikarati.